Sa pagpadayon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, doon na matudpay kalapasan ang liquidation sa confidential funds sa Office of the Vice President ug Department of Education. Apan sumala sa defense team, walay pasabog ang prosekusyon ato sa Day 11 sa trial. Ani report. Sa Day 11 sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, sumala sa kanhi State Auditor sa Commission on Audit nga si Roderick Wamil. Nakitaan daw nila ang Office of the Vice President ug Department of Education ug kalapasan sa liquidation process subay sa polisiya sa COA. Laki pang dili pagdetalye sa confidential activity, wala nagtakdo nga pitsa sa mga dokumento, kulang-kulang nga liquidation documents ug uban pa. Gihisgutan sab sa pagtaral ang 125 million pesos nga confi funds sa OVP alang sa fourth quarter sa 2022. Sumala ni Wamil ang pondong pang 3 ka bulan dapat gigastos daw sulod sa 11 ka adlaw. Pirmado daw sa bise ang pipila sa mga dokumento nga nagpasabot gipamatud-an ini ang unod sa maong mga dokumento. Matud sa testigo sa prosekusyon, gigamit sab sa OVP ang confidential funds sa mga butang nga wala gitugutan. Alang daw dapat kini sa confidential expenses, apan gigamit daw kini sa OVP sa medical, food aid ug travel expenses. Gibutiag sab sa prosekusyon ang pipila ka questionable daw nga ngalan nga midawat og kwarta. Gawas kang Mary Grace Piatos, duna sa Renan Piatos, Nova Santos, Andy Lim, Alejandro Piquit ug uban pa. Sagad sa maong mga ngalan, mipirma ni atong December 2023 nga nadawat daw ang bayad. Bisan 2022 pa dapat ang alokasyon sa confidential funds. Apan sumala sa defense team, wala daw bag-ong pasabog ang prosekusyon sa Day 11 sa impeachment trial. Punto sa usa sa defense lawyer sa bise nga si Attorney Michael Powa, mga migawas na nga resulta sa pagsuta sa COA ang mga gipresenta ni Wamil. Wala naman po dahil sa aming pananaw, yan naman na ang lumabas sa COA findings. Pina-identify lang naman sa COA kung ano yung kanilang naging findings. So kumbaga, nothing that we haven't read before. No, I think ang hindi lang nasasagot ng COA pa sa ngayon is ano yung nangyari after ng mga findings nila. Namarog ang prosekusyon nga gigastog yun daw sa bise ang confidential funds sa iyang opisina sa dili saktong paagi. Madali ang ginastos, hindi tugma-tugma yung dates at hindi tama yung kanilang binigay na mga documentary evidence. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.